Sa nagsingabot nga Pasko, adunay tambag ang Department of Health alang sa katawhan. Matod sa DOH nga aron mahimong stress-free ang selebrasyon sa Pasko, kinahanglang planuhon una ang tanang mga kalihukan sa Pasko aron malikayan ang tension o stress. Ikaduha, maglikay sa mga lugar nga daghang tawo kay daling mukatap ang sakit sa lugar nga walay saktong bentilasyon. Ug pang-ikatulo, kinahanglan nga sakto ang pagkatuog o pagpahuway aron sa paghatag sa hunahuna og lawas sa panahon sa pagdiskanso. Ang mao mga tambag gikan sa Philippine College of Physicians Foundation human nabatayan nga daghang mga sakit ang miresulta sa holiday stress. Nakita sa DOH nga ang traffic, daghang tawo ug shopping mao'y kasagarang moresulta sa holiday stress. Nabantayan usab sa DOH nga daghang mga tawo ang nakahiagom og stroke ug atake sa kasing-kasing kung Pasko ug kasagaran moresulta sa kamatayon.